Hoy! Papahulayar ako na imong cellphone. Ganiyara ka ginamit ana ba? Naghapon na lang. Kana ba? A few moments later. Unsa man na? Ingon mo ka papahuwayo ng cellphone, di akong giduyan. Agay! Pastilan jud nimo oy. Agay! Maria, Oh, unsa ba? okay ra ba na diri ko matulog sa mong kwarto karon kay mahadlok mo ko sa linog. Ultimo mo lihok lagamay ang lamisa mahadlok na mong kuhi. Okay ra jud kaayo. Natuluma ko ba? Kay madlok pug sa linog, ismo telebi kay madlok. Ayaw ba? Ayaw ba kay sa linog? matandog na imong duha ka bukid gani. Buya dali kay madlok pug sa linog. Unsa imong hagwa pa? Dili ikaw, siya siya. Manghampak ka sakit ya kaayo to ha, maninood manuon ka nga reels na ba yan eh. Kusog na kayo, sorry. Eh Maria, sa man gatas? Grabe, nabibiron pa ka. Malanguan kay para healthy permi. Yati ragod. Gatas yun ang teknik day. O nya tapos tawagan ni ako manggod kay basta ni kagabi na. Kusog ka gina ni mo butotoy eh. Dong. Sus ako dong bidong. Unsa man? Ang 2,000 dira ba? Asa naman to eh? Unsa? Ang 2,000 ba? Naipit guro. Ano tay kwarta? Mga galing ba na din ha? Kay para naatay kwarta pangita ditong trabaho. Sino mo dili Maria? Biskot! Nalibang mo na ka na, Maria! Sa doon na siya. Kasi ingon niya mo ani siya diri. Lami, jud kay niya akong kaon karon kay fried chicken man ang akong sudan. Maria, nakunsa ka diha? Ay, naada rin, naglingkod-lingkod. Ikaw kaon? Ay, dili ko eh. Sumpa kaayo ko. Dali ko, hindi ka akong sudan. Ay, da, ikaw rin kaon diha. Unsa man na siya magpalaway man yung sudan. Hawa diya, bi? Oh, good. Naunsa man kalangga? Nagsige ra magag-order og parcel. Una na pinabot. Pati ba ang gamayaw nya parting mahala. Sige lang, good. Imuha gani, gamay kayo, pero gimahal japon ta ka.